Pinagisaw sa kasambingay, ipasabot kita ni Jesus sa purpose nga numan nga ikaw ania nining kalibutana. Mingon siya nga mahitabo bagod nga may tao nga magdagkot og suga aron lamang taguan ilalom sa gantangan o ibutang niya sa ilalom sa katri. So, very practical logic. Unsa may purpose nga naa man kay suga o unsa may purpose nga nung magpataod man ka sa for example og electricity aron mahayagan ang inyong balay. So kinahanglan ang suga ibutang sa usa ka dapit diin kini makahatag og kahayag sa anaa sa balay. So mao nga very practical ang giingon ni Jesus nga walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan or ilalom sa katri. Kinahanglan ang light muhatag sa iyang katuyuan nga mao ang paglamdag sa mga tao nga naa sa balay. So the purpose is to give light. Unya mingon siya walay tinaguan nga ibutyag nga dili mabutyag o walay gililong nga dili madayag. Tungod kay ang una niyang parable mingon siya ang kahayag ibutang gayod sa tungtunganan busa makita nimo ang tanan. Karon walay tinaguan nga dili madayag, walay tinaguan nga dili mabutyag, nga dili mahibaw-an. Kay kung anaa ka magpuyo sa kahayag, then mahibalo ka unsa ang kinabuhi sa kangit-ngit. So atong tanawon nga mga kaigsuonan, mingunta nga si Jesus mao ang kahayag sa kalibutan. Unya atong tanawon nga ang kinabuhi ni Jesus is not hidden. Ang iyang kinabuhi public. Ang iyang pagpuyo, ang iyang pagpangalagad, ang iyang pag-ayo sa mga masakiton, pagsangyaw sa maayong balita, nahibaw-an sa tanan. Ang iyang gisulti na dunggan sa tanan. So ang kinabuhi ni Jesus dayag sa tanan. Unya si Jesus matod niya sa Gospel ni John in chapter 8 mingon siya, ako ang kahayag sa kalibutan. Og ang nagtuo kanako dili nagayod maglakaw sa kangit-ngit kundi maglakaw na sa kahayag. Busa mga kaigsuunan ko, gikan niining source of light nga mao si Jesus, ang tinubdan sa kahayag. Ikaw ug ako nga mituo kaniya, nahimo ka nga nakaambit sa kahayag ni Kristo. Busa ang matag usa kanato gitawag kita nga bearers of the light of Jesus. Bearer of the light of Jesus to the world. So ikaw mao ang magdala o tigdala sa kahayag ni Kristo ngadto sa kalibutan. Kay ikaw miambit man sa maong kahayag, busa maingon nato nga ikaw ug ako mao ang dinagkutan nga kahayag, dinagkutan nga suga o dinagkutan nga kandila sa Ginoo nining kalibutana aron kining maong kalibutan maputos sa kahayag. O kung mapuno kini sa kahayag, then malupig ang kangit-ngit. So ikaw ug ako aduna di ay tahas nga ang kahayag ni Kristo nga atong nadawat sa dihang kita gibunyagan. Let's go back a little bit to our baptism. Ni atong gibunyagan ka, kabahin sa rite of baptism is to light the candle. But ipasabot on the day of your baptism, ikaw midawat kang Kristo nga kahayag sa imong kinabuhi. Og you pledge your life to live in the light. Mabitaw na nga naatay profession of faith. Yes, I believe in God. Yes, I reject Satan. I reject all his enticements. So kung mao kini mga kaigsuunan, right from the very beginning of our Christian life,
kita gipahimangnuan nga ikaw midawat kang Kristo nga kahayag sa imong kinabuhi, busa ang imong kinabuhi kinahanglan magdilaab nga kahayag sa atong katilingban. O sa imong pagdilaab nga kahayag sa katilingban, ang kangit-ngit sa atong katilingban mahanaw. Busa kanang kanta bitaw ni Saint Francis of Assisi nga mayon nga, make me a channel of your grace, but where there is hatred, let me learn to love. No? Kana siya, when there is hatred, mahimo kita nga gugma. Kumitang, when there is darkness, only light. Mahimo kitang kahayag. No, tanaw na to mga kaigsunan nga, ang ato di ay kinabuhi karon. Remember, you are the lamp of the Lord. He lighted you and He placed you in this world for a purpose, to shine so that others may see the light. And when they see the light, darkness will be dispelled. Mahanaw. Busa kita, ang ato day pong kinabuhi nga tigdala sa kahayag ni Kristo, ihaumpod nato. We also live a life fitting to our being bearers of the light of Jesus. So ang kinabuhi daypod nato kinahanglan nga kinabuhi sa kahayag, magpuyo kita sa kahayag. Matngunan nato ang atong nadungog, ingon si Jesus. Unya sa atong pagmatngo niini, mingon siya, ang lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo. Apan labaw pakahigpit. So giingnan kita nga, kung kita nga mga anak sa kahayag, we don't like people to do bad. But take note, you must also live in the light. Kay ang mahitabo, kusog kita manaway sa uban, apan sa atong kinabuhi, secretly, we are also living in darkness. Maingon ta nga, we should live like this. We use this criteria to judge others. But ingon ni Jesus, ang inyong lagda nga gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios alang kanimo. Og mas higpit pa kay nganuman, nahibaw man ta unsay angay, nahibaw man ta unsay kikinahanglan, apan kusog kaayo ta mumando sa uban nga kini dapat. Apan sa kinabuhi nako, wala ko mupuyo og dapat. So mao ni mga kaigsuonan nga pamalandungan nato, hinumduman nato sa kanunay. Ikaw ako, ikaw ang dinagkutan nga kahayag dinis kalibutan. If we all live in love, if we all live in harmony with one another, this world becomes better place to live. If we live always with honesty and be considerate with one another, then this world will be better place to live. Sa ikaduha atong tan-awon nga, to be the light of the Lord, we practice what we believe. And to practice what we believe, it is also demanding us to be lenient, to be compassionate with one another. We will not be harsh to people in as much as we don't like to be treated harshly. If you like to be treated with consideration, then start it with you. Start living. Be considerate if you want others to be considerate with you.